those who hear, to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanos sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit ng Amahan, aniya na sabang tulumanon, nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders, nga giuluhan og lanog sa kamatuoran, nang hinaot ang maong tulumanon nga sa gihapon ikaw mag-uban niini. Haron nga lunlun kamatuoran maura gyud mo gawas sa matagbaba nga mamulong niini nga mao nga tulumanon. Ipadala ang imong espiritu nga mao gyud magbantay sa mga dila nga gamiton sa pagbatbat sa mga pulong. Haron nga dili gyud masagulan og mga binuang o pagpasaag lang sa mga naminaw. Sa gihapon kining tanan among gipangayo. Sa gihapon sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo, uban sa panabang sa mga anghel o mga santo sa langit, sa among inahan, sa kanunayng panabang, Mother Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, medyo lahi ang atong programa karon kay murag magbinugtong ko niini kay ang akong mga kauban wala ron diri sa Dipolog, si Brother Nicolay Lucenios ang atong presidente ug usab ang atong senior sa Catholic Faith Defenders o kining pagpanalipod sa pagtuo si Attorney Miguel Mike Abbas, ang organizer usab sa CFD sa Western Mindanao. Tuwa lagi sila sa Sugbo kay mitambong og National Convention sa CFD, nga unta tuwa man pud unta ta, apil man pud unta ta didto. Pero do naman ko'y kabilinggan nga dili ko kabiya diri sa Dipolog og 24 oras. Mao na nga ako ni voluntaryo nga dili mauban sa maong convention. Mao na nga ako pod karon ang inyong madungog sa maong tulumanon. So sa gihapon atong pagtahod pagyukbo sa atong obispo si Monsignor Severo Caermari kay siya mao gyud tugot og labawng nagsuporta ani nga tulumanon. Og usab ang atong Bible Director o atong spiritual advisor pod sa Bible Apostolate Catholic Faith Defenders si Father Ramil Corong, atong pagyukbo diha nimo Dre og naminaw mangganing ka. Okay, maayong gabi diha nimo ug maayong adlaw sa Ginoo. Of course, itanan na nato kay daghan man sila ang uban niya mga kaparian nga na-assign o nagkadaiyang mga dapit ang akong pagyukbo pod kaninyo, Maayong gabi ug maayong adlaw sa Ginoo. Salamat ninyo nga nagsuporta ani nga maong tulumanon. Tulumanon nga maoy kanang sulay o pagpangahas so pagtubag sa mga objection o mga pangutana nga maoy nahimong hinungdan nga daghanan ng mga igsuon ang nahimulag. Tinguha sa maong tulumanon nga
manumbalik gyud ang panaghiusa diya sa usa gyud ka matuod nga simbahan o iglesia. Mao nga amahan no balikon namo. Giyahi gayud kini. So mga igsoon no, sa gikaingon ko na binugtong ta karon dire. Binugtong ta karon dire kay lagi wa ko'y mga kauban. Nakaron ang atong hisgutan no pag-una. Kining mahitungod sa pagpugnit-pugnit og mga tudling sa Biblia, gani ang uban himuon nilang pangalan sa ilang iglesia. Dayon daghan pud ang mutuo kay naa man sa Biblia. Pananglit no, ang iglesia ni Kristo, mga igsuon natong mga iglesia ni Kristo nga ang prime mover o ang founder si Felix Manalo no, niadtong 1914. Kini mao nga pundok daghan kayong nakabig kay gigamit gyud ang ngalan ni Kristo. Liban ka iglesia ni Kristo. Gani ilang gawion ng lamsa version sa Biblia sa buhat 2028 nga ang pagkasalin, ang pagkahubad ni George Lamsa, iglesia ni Kristo. Pero kung moadto po ka sa kanang King James version nga sa akong nahibaw-an mao na paborito ni Felix Manalo gyud nga Biblia, no, kanang King James version. Pero kung moadto ka sa King James, iglesia sa Dios o Church of God. Church of God. Pero kay ang giparehistro nila ni Felix Manalo dito sa Securities and Exchange Commission o kanabang opisina ba diin dito iparehistro ang usa ka tinuhuan, no? Ang girehistro iglesia ni Kristo man ilang pangalan. Sumaw na nga ang ilang pilion kung mukutlo sila buhat 2028 kana yung lamsa. Kay litra por litra gyud nga Church of Christ o iglesia ni Kristo. Pero sa gikaingon ko na dito na sa King James nga sa akong panginsusi na una pa na anang hubad ni George Lamsa, no? Iglesia sa Dios na. So, pero hinoon wala man ay question kay bisag hubaro nag iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios ang gipasabot ana usa ra man gihapon, di ba? Usa ra man na para sa guna ng James, Book of James. Sa ubang hubad Santiago, di ba? Sa ato ng Biblia. Then sa ubang hubad pod Jacobo. Sa ubang hubad pod Jaime. Amo ba na? Basta kay lain-lain ang pagkahubad pero usa ra ang gitumbok. So mao po na kanang iglesia sa Dios sa Biblia, iglesia ni Kristo po na. Ano man kay unang-una si Kristo Dios man pod. Unya ang iglesia nga gitukod ni Kristo iya man pod sa Dios. So bisan asa anang hubara puros na insakto. So buti pa sabot wala na makagapos sa usa ra gyud ka kana bang tunada sa pagtawag nga moingong ka nga iglesia ni Kristo ra gyud. O nga kana gyung para sa nang simbahan o balay alampuanan sa atong mga igsong iglesia ni Kristo, di ba? Kanang ilang building butangan jud og sipra, butangan jud name tag iglesia ni Kristo. Na tanan jud nilang kapilya, temple o kanang mga dagko nilang simbahan, dili gyud mawala ng name tag nga iglesia ni Kristo. Di ba? Pero kung diri ka sa Biblia, dili man na kay kana ra gyud. Kay kung mubasa kag Biblia, lain-lain man ang pagtawag, pero usa ra ang gitumbok. Di ba? Iglesia sa Dios, unang Korinto 1:2 mao gihapon, iglesia sa Dios, daghan kay na mao mangani nga si Eli Soriano kanang iyang pundok nga dating daan sa iyang bag-oron nga giparehistro nga ngalan, nahimo ng Church of God International. Church of God International. Ano man? Kay wais man kay si Eli Soriano, iya mang gihap ng kapila litukan ni Pablo ng Church of God.
Unya kanang iglesia ni Kristo kung but sabton yun, wala manggali yun na ingon ana yun nga paghanay. Gawas sa pipila ka mga translation nga iklaro yun ng iglesia ni Kristo. Pero sa ubang hubad, ingon man, giplural man, churches of Christ. So, dili siya mahimong proper name. Kanang pagkagamit sa Church of Christ. Mo nang mo argue si Ili Soriano nga ang proper name yun, Church of God yun. Kadaghan po na litukan ni Pablo. So, mingon sila nga, ang pangalan yun, Church of God, dili Church of Christ. Maglali sila ana. Pero, sa Catholic exegesis ana, bisan asa ana, puros na husto. Puros na husto. Kay, ang iglesia nga gitukod ni Kristo, mo nang mayong kag iglesia ni Kristo. Unya, kay Diyos mapod si Kristo, so pwede po iglesia sa Diyos. Unya, kay ang tag-iya, di naman po kay si Jesus Christ naman po, apil man ang God the Father, so may mo yun ang iglesia sa Diyos. Pero dili lang kay kana mo'y description. Nga naman, kay kung muadto po ka ni Pedro, nga sulat nga kanang gi-attribute gali ni Pedro sa 1 Pedro 2:9, ang iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo gitawag man pud og piniling katawhan. Piniling nasod, chosen people. Mo magaling nga naapoy pundok rod, mga higala magaling nato na sila. Nga diri nagsugod sa Pilipinas, nga ang ilang founder si Tatay Paulino Agapay. Nga nga natukod niya tong 1957. Gihinganlan nilang chosen people, ilang gamit ng 1 Pedro 2:9. Di ba? Unya na apoy mituo nila kina mas Biblia gikopya ng pangalan. Pero kanang chosen people ya sa 1 Pedro 2:9, kung ato yun ang tunan, maura man po na ang iglesia sa Diyos o iglesia ni Kristo nga nagsugod dito sa Jerusalem. Di ba? Nga naabot sa Roma. Di ba? So, ang iglesia gyud diri sa Biblia, kung ato yung tunan, sa sulat sa mga apostol, lahi-lahi ang description, dili kay usar ka buok. Di ba? So, mao na nga, ang Katoliko muingon nga, sa unang iglesia nga, particular gyud panahon sa mga apostoles, sa ilang mga sulat, wala gyud hiniusa nga description ang iglesia. Nga kanang usara gyud ba? Ka description. No? Kay, kung muadto ka ni Pablo, sa iya man tong sulat. Pero timan anato, kung maghisgot galitag iglesia, na ay personal nga pagpadayag pinaagi og sulat, pero naapoy kanang hiniusa. Kanang hiniusa, resulta na, deklarasyon na nga kanang magtitipon sila, magtigom, kanang gitawag og council, church council. Now, kung atong tunan ang Biblia, kung maghisgot tag description o pangalan sa iglesia, sa Council of Jerusalem, unang council sa iglesia, wala sila maghisgot og unsa gyud ingalan sa iglesia. Kana bang hiniusa ba nila nga gikauyunan nga iglesia ni Kristo gyud o iglesia sa Dios gyud, wala na nila mahimo. Di ba? Kay kanang iglesia sa Dios mabasa na to na sa mga sulat mo na ni Pablo o kinsa pa nang gasulat diha. Nga sila tinag sa gasulti ngano niingon si Pablo nga iglesia sa Dios kay Dios man si Kristo nya ang iglesia iya man gyud sa Dios. Pero kung moingon ka nga, gihiusahan ba na nila? Nga, nag-ingon sila, pilion na to ng iglesia sa Diyos. Iproklamar na to na pinaagig council, pinaagig meeting nga ang official yun, iglesia sa Diyos. Wala na mahimo sa mga apostoles. So, kanang paghingalan og iglesia sa Diyos o iglesia ni Kristo, tinuod man na. Pero wala na nila hiusahi nga ilan ang gideklarar pinaagig council. Di ba? Mga igsoon? So, mauna nga ang iglesia gyud kung maghisgot sa panahon sa mga apostoles, wala gi official description. When we say official description, kana bang gihiusahan nga ilang gimitingan nga niingon dayon ang maong human sa council nga, ang official description gyud iglesia sa Dios. O di ba ka iglesia ni Kristo, wala na mahitabo gyud, wala na mahimo sa mga apostoles sa una. So,
Kung Biblia lang ang sakto nga pagsumada, dili kay usara description. Usara ka iglesia o usara ka pundok, pero lain-lain ang description. Usahay iglesia sa Dios. Usahay nganlan pagali nag-ug-asa na sa ug-asa ng lugar na maabot, di ba? Pag abot sa Tesalonica, gitawag pog iglesia sa Tesalonica. Iglesia sa Corinto, sa Antioquia, pwede gali pog tawag mga Kristohanon. O, daghang kay description ang pundok nga gitukod ni Kristo, pero usara na kabuok. Di ba? Pero na may mangutana gud nga, pero Veritas, nganong kanang inyong description sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, kung sa may but pasabot ninyo, anak, kay daghan man kahag description ng iglesia, unya, but ba nimo ipasabot Veritas ka ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, maura po na ang iglesia sa Diyos di as Biblia? Na ako, mo pasiuna kog ingon ninyo sa akong pagtuon, pagduki-duki, kanang iglesia ni Kristo o piniling nasod o piniling katawhan di as Biblia, kung ato yung tunan ang church history, kay nga naman, naagod sa Job 8:8 nga tanawa susiha ang karaan, mga mensahe sa karaan. Sa tupa, susihon kuno ang kasaysayan. Nya sa hubad nga Living Bible, gigamit yun ang pulong read the history books. O nganong gihubad man sa Living Bible og read the history books, kay kanang mensahe nga karaan o kasaysayan na napatik sa mga history books. Gani kining Biblia na may history. Di ba? O, kana din kinabuhi sa mga apostol, kana din sa Book of Acts, history mo ng Book of Acts. Pero dili tanang history sa Christianity na as Biblia. No? Kaya ang uban, dito naman nasulat sa ubang libro. Mo bitaw nga, ang Katoliko musupak yun anang moingon sila nga, sula eskriptura nga, kung moingon sila nga, tanang history o tanang kamatuuran sa Kristyanismo nasulat yun sa Biblia. Dili man na mao. Di gani masulat ng namatay ba si San Juan? O asa nasuwat si San Juan? Di po ta kaingon nga wa yun namatay si San Juan kay wa man ma-record sa Biblia. Di ba? Kana lang pagtuo na to nga kanus ama natukod ang iglesia. Kanus ama natukod ang iglesia. Mayingon ta unang siglo 33 AD. Pangutana, mabasa ba na sa Biblia nga ang iglesia natukod unang siglo? Then gi-specific yun 33 AD. Dili. Pero nganong nakaingon man tag unang siglo gyud na? Tungod kay sa pag-compute na mo gawas ng duha ka tuig actually no sa akong pagtuon dunay record nga 30 AD. Na apoy record nga 33 AD. Na wanay question kay ang hinungdan gud ana depende man gud sa istoryan og asa siya mo count nga sa iyang sumada mo takdo og 30 AD. Then na apoy historian nga inig sumada niya mo takdo og 33. Away question na. Di man na importante, pizza raman na. Di ba? Yung importante po ng pizza, mga tuig, ipangbutang na tanan diha sa Biblia. So, dapat nga wala na gibutang, so dili importante ng pizza. So, ma-33 AD, basta kay na diha na nagsugod. Unya, dito na nagsugod sa Jerusalem. Dili na sa Amerika. Kanamit ang parasgudan ng maingon sila nga, kami mo'y tinuod kay ang among gitudlo na sa Biblia. Ako mo argue man ko ana, mo cross-examine man ko ana. Na kapila jud ko makadungo og mga mensahero nga ang himuon nilang barometro sa tinuod tungod kay mabasa sa Biblia ilang gitudlo. Insakto man na, pero dili man na kay kana lang. Susihon po nato ang uban pang ilhanan sa matud nga iglesia, di lang kay ang gitudlo. Kay parehas anang kwarta na to ron, kanang 500 peso bill o 1,000 peso bill. Dili man na kay usaray description ana, mga timailhan, daghan man na gibutang sa Central Bank. Kanang pagtulunan, usara na.
Pero dili kay pagtulunan ra usas ilhanan sa matud nga iglesia. Laing ilhanan kanus-an na tukod. Kinsay nagtukod. Importante na. Tanawa, paras ko daan ng Seventh-day Adventist, no? Maya tagpasaylo daan sa itong mga igsong Seventh-day Adventist kay kamo mo himong example na turon. Muingon sila nga, kami mo'y tinuod kay among gitudlo na as Biblia. Paras anang Sabat nga Saturday na nas Biblia. Dili ipakaon baboy o isdang ulihimbis na anak sa Levitico. Oh. Granting apil paghihapon na ha. Granting apil paghihapon na bisan sa bagong tugon. Oh. Granting dili gyud ipakaon ng baboy bisag sa bagong tugon. O granting wala gyud ilis din ng day of worship og Sunday. Saturday ra gyud kanunay. Oh, sakto ang pagtulunan. Okay, pasar ang Adventist. Pero apag ingon nga kanus-an nagsugod. Kapasar bang Adventist ana kung susihon ng Biblia? Dili, uy. Kanus-an nagsugod ng iglesia dihang gitukod ni Kristo. Gipasabot sa Lucas 24:47, Jerusalem. Jerusalem gasugod na. Di ba? Mga igsoon, unya ka ng Seventh-day Adventist asa man na nasugdi dito man sa Amerika. Unya ang gasugod pagyud ana si Ellen White pagyud. Oh. So kung maghisgot og timailhan nga kanus-a gasugod ang matud nga iglesia unang siglo, Jerusalem dili kapasar ang Seventh-day Adventist ni Ellen White ana. Granting nga pagtulunan kapasar. Pero para nako di man kapasar gyapon kay sa akong pagtuon god ang Seventh-day Adventist mix ng ilang baruganan sa teaching. Judaism o Christianity ilang gisagol. Gisagol na. Nawa ko'y panahon nga explain na ako nag-ayo, no? Sa lain lang nga higayon na ako na explain, no? Kay sa bagong tugon dili ra bagyo na parehas. Kay sa tagna sa Jeremias 31 hangtod 32 lahi ang bag-ong kasabutan. Lahi ha, dili sama sa daan. Subot ipasabot, mag-expect tag lahi diri sa bag-ong kasabutan. Unya ang problema ra ba aning Seventh-day Adventist kay agi anang prinsipyo nila nga tanan nasulat sa Biblia na kung wala nasulat sa Biblia ang changes pero part ra gihapon sa changes sa Christianity munang dili sila motuo. Plus gud anang tagaman ako example kutlo sila referensyang Katoliko. Sumala sa pari, ni angkon ang pari, nga dili gyud mabasa sa Biblia. Explicitly. Gibalhin ang day of worship gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Dili gyud na mabasa. Oh, then mohana din sila. Natanawa ang pari ni angkon nga dili gyud ay mabasa ang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Naon sa may version Katoliko ana, kung Katoliko mo'y paistoryahon. Tinuod bitaw na kanang gipasabot sa pari nga litra por litra dili gyud mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang Dios ibalhin ng Sabat ha kanang solemnity ana gikan sa Sabado ngadto sa Domingo di gyud na mabasa. Now asa man na mabasa o asa man na masabot o kanang gitawag asa masabot o asa man na giklaro. Ang Katoliko moingon naa sa tradisyon nga wa na masulat. Nasa tradisyon wa na masulat. Kay kung moingon kag mga gipasabot na aning gipangsabot nga mausab gyud. Pero wa lang gyud mabasa litra por litra nga giklaro gyud nga gikan sa Sabado ngadto sa Domingo wa tay mabasa ana. Pero naay gipasabot nga dun na gyud kausaban. Og litra por litra na adili na litra por litra sa Biblia. Naalay masabot sama ng Hebrehanon 4:9 nga naagihapoy pahulay o adlaw sa pagsimba o naagihapoy Sabado o adlaw sa pagsimba o adlaw ng igpapahulay. Pero kung muatras kag bersikulo 8 ingon nga lain ng adlaw. O lain ng adlaw. Na unsa man ang laing adlaw diha? Na dili gyud ta kabasa litra por litra ang giingon nga ag Sabado giilisag Domingo. Di tang kabasa ana. Now asa man na giklaro nga gibalhin gyud na sa Sunday na naas tradisyon.
Niya, di man sila motuog og tradisyon. Ang ilang tradisyon nga tuhuan kana ra maging nasulat sa Biblia litra por litra, di man na mao. Basaha ra gud ninyo ng ikaduhang Tesalonica 2:15. Si Pablo nag-ingon nga barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa binaba nga pamulong o sa sulat. Ayuha ko ninyo nagsabot. Unsabot pasabot Pablo ana. Barog kamo o hupti ninyo nga malig-on ang mga tradisyon o kalagdaan nga among gitudlo kaninyo pinaagig binaba nga wali o sa sulat. So, kana palang daan, sayop na ng sula eskriptura o scripture alone. Nga naman. Kung sakto pa ng scripture alone, anong niingon mo sa Pablo diha? Gibina ba o sulat? Nganong duha man na kaklase lagi? Gibina ba o sulat? Kay na ay wala na masulat. Wa na masulat sa Biblia nga nasulat na dito na subang mga libro nga wala na sa Biblia. Oh, muhatag ko ninyo example ha. Nga naas tradisyon. Sigurado yung kung naas tradisyon ng apostolikanhon, pero wala na nasulat sa Biblia. Okay. Asa mo daw kung referensya ko sang pangitaon rin, no? Okay. Nahinomdo mo atong kutlo-kutloon na mo dire sa CFD nga sinulat ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Dara, nakita na nako. Salamat, Lord. Kas ang pakli, kaduhang pakli na tunong dayon, di ba? Dara, nakita nako. Muhatag sa kog background kinsa na si Obispo Ignacio, no? O kung ang atong mga igsuon sa Seventh-day Adventist nagtuon og history, church history, mga unang siglo, ikaduha ug ikatulo, probably makahibalo sila ani. Pero kung ang ilang history kana rang unang siglo, nya kana ra pong naas Biblia, sigurado gyud kung di gyud na sila kahibalutanan. Okay, mong salig hilag na sulat lang. No, kana mga bukis kaayos Biblia, makulangan yun na ilang mahibawan. Nga naman, kay dili man nila dawaton tungwa na masulat nga tinuod gihapon. Muhatag pa kong premise nga, sayop yun ang kanarag yung nasulat. Sa Juan 21:25, sa di pa na ako nibasahon ng kang Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Okay. Niingon si Juan diya, kanang iyang sulat sa 21:25, daghan pang gibuhat ang atong Ginoong Hesukristo nga wala na mahisulat. Nagtuo ko nga kung sulaton pa, nagtuo ko nga bisan gani ang tibuok kalibutan dili kasudlan sa mga sinulat. Nga sa King James gani nga it should be written or kinahanglan untang sulaton. O tanawa, Juan 21:25, daghan pa kunong gibuhat si Kristo nga wala na masulat, but pasabot na ini nga atong scripture nga kung sulaton pa kuno, nagtuo siya nga bisan gani ang tibuok kalibutan dili kasudlan sa mga sinulat, pagka daghana pa gyud ay no. Yan yun sa biblical figure of speech gitawag na to nag hyperbole, di ba? Nga kadakuan ning kalibutan siya rong di gyud maigo. Nga ang gipahimug at lang nga daghan pag yung wa na masulat. Unya, unsa man ang mga buhat ni Kristo nga ang uban wa na masulat? Timan unsa may gibuhat ni Kristo? Manudlo og magmilagro. Maghimog kana bang miracle. So, but pasabot, pag ingon nga daghan pang wala masulat sa gibuhat ni Kristo, sa ato pa na si mga gipanudlo, posible nga wa na masulat. O kung milagro ba, basta kay gibuhat ni Kristo. Kay mo man yung mga buhat ni Kristo. Tagaan mo na kong sample nga, wa masulat, yun hang klaro ha. Katong, doon na galito'y babae nga, i-death penalty na naunta sa mga Hudiyo. Itong balaod nilang death penalty nga, magkalapas ka sa adlang igpapahulay, batuon ka hangtod mamatay. Unya, kana pong mananapaw pod.
Masakpan ka nga, usa ka kababaeng mananapaw, death penalty gihapon. Batuon ka hangtod mamatay. Di ba nato'y babaeng makasasala, mananapaw? Nga, naas Kristo dito, di na po mga Hudiyo. Patyo na unta nila tong bayhana, di ba? Basugda na untag bato, pero niaksyog babag ang Ginoo, si Kristo. Mo mga linay usa sa ebidensya na to, nga kanang gahom gali sa leader o gahom sa Dios o gahom ni Kristo kanang gitawag og binding and loosing. Ang simbolo ana kanang gahawid kag Yahweh, keys of the kingdom. Yahweh, ang Yahweh nagsimbolo sa authority o gahom. Unsa man ang authority ha? Kanang gahoma, kanang gahom sa paggapos og pagluag, binding and loosing. Si Kristo may gahawid ana. Na nasa pinadayag 3:7. Di ba? Pagluag og paggapos sa common hubad ron, pagdili og pagtugot. Si Kristo na, iyan ang gahom pagdili og pagtugot. Pwede siya mo hugot, pwede pod mo luag. But pasabot, pwede mo muhimog balaod, pwede pod mo pawalang bisa sa balaod. Mo na wala maayog hibaw sa mga Seventh-day Adventist. Mo nang malibog sila ang Katoliko dunay pang usbon. Kay wa man kay sila kasabot unsa nang doctrines Biblia nga binding and loosing. Kanang paggapos og pagluag nga gihuptan sa Dios, gihuptan ni Kristo. Basahan ninyo ng pinadayag 3:7. Si Kristo may gahawid anang Yahweh o kanang gahom sa pagluag og paggapos, pagdili og pagtugot. Giunsa man na paggamit ni Kristo katong siya pa. O tanawa. Balaod sa mga Hudiyo, mananapaw, patyon, batuon hangtod mamatay. Mananapaw og makalapas sa adlong igpapahulay, puros na death penalty. Pag abot ni Kristo, agi anang iyang authority sa binding and loosing, paggama og balaod og paglugak sa balaod, no? Balaod ani. Naanang gahuman ni Kristo. Unsa man, di ba niadtong kasuha nga patyo na unta tong makasasala nga babaeng mananapaw, giluagan ni Kristo ang maong balaod. Ngano man, kay wala mo sugot si Kristo nga patyon to. Pwede gani i-accuse nila si Kristo nga unsa man kang Kristoha ka nga Hudiyo man unta ka nga nung supak-supak magasbalaod na to nga death penalty man ang bayhana. Dili sila kaingon ana. Ngano man, kay si Kristo naa niya ng key authority sa binding and loosing. Kung moingon siya nga, akong ipawalang bisa na inyong death penalty, di sila kaik ana kay naman ang Yahweh, naman ang authority ni Jesus Christ. So, mao na mga igsoon. Unya, ang gihimong argumento ni Kristo, kabalo mo, dili ng iyang authority. Kabalo mo, although sa ato ng pagsabot, because sa authority ni Jesus Christ sa binding and loosing. Di ba? Pero ang iyang gihimong argumento, kabalo mo, kadtong mitikubo siya sa yuta, nga doon na siya gipanulat. Di ba? Mitikubo siya sa yuta, doon na siya gipanulat. Dili ra ba na mabasa sa Biblia o kung sa'y gisulat ni Kristo? Di ba? Na sa exegesis na ay mga around mga duha na ka bersyon. Ang akong nahibaw-an nga bersyon sa tradisyon, nga wa na ni sa Biblia ha, nga ang gipanulat kuno ni Kristo didto sa yuta, katong mitikubo siya, katong wala pa nila sugdig bato ba, katong babaeng makasasala. Itong pagbabag ni Kristo, tagadsa, then tikubo siya syuta, then doon na siya gipanulat. Dili na mabasa sa Biblia. Na usa sa version sa tradisyon nga akong nahibawan, ang gipanulat kuno ni Kristo didto, mga nagkadaiyang sala sa mga tao. Klase-klaseng mga sala. Iyang gipanulat dito syuta. Gipanulat niya tanang klase sa sala. So mga tao nga, nagtuo siya nga tuwa dito, katong mga tao rapor nga, buot mo patay atong makasasala. Dayon, pag humaniyag sulat, tindog siya, ni street body na po siya, dayon ingon din siya atong mga Hudiyo dito nga, mo sugod na untag bato. Aron mamatay itong babaeng mananapaw. Kay naalagi sa ilang balaod nga death penalty ng mananapaw. Di ba? Dayon ingon din siya pag human ni Kristo sulat, kinsa tong wala makahimong sala diha ninyo. Kinsa tong wala makahimog sala
maoy mo una og bato anang babayhana aron mamatay kay naamang kana sa atong balaod. Death penalty. Mo na gihimong argumento ni Jesus Christ nga wa gyud nakaako nila sa pagbato. Ano man kay nangaulaw silang tanan kay sila nagilty pod atong siguro katong ilang gibasa dito ba sa sulat ni Kristo ba nga mga sala nila ba? Gipang sulat ni Kristo. Oh, ningon na siya, kinsa tong walay sala dahil ninyo may maunag bato aron mamatay ng dawana. Nangaulaw mas lang tanan, nag-walk out, nang-walk out. Wagi mi bibato sa maong mananapaw nga babae. Di ba? Oh. So, ang argumento ni Kristo dito, wala niya gigamit ang kanang authority argument. Kanang binding and losing. Ang iyang gigamit nga argumento dito, parang dili gyud sila mo bato, gitandog nila ang kunsa man, garbo sa mga Hudiyo dito. Ang ilang kaulaw. Agi si ilang kaulaw oy naunsa man nino. Kaway ayo day nato. Ato ning hukman og date nga kita pod apil man pud tang makasasala nya o may mo hukom lagi na tug date. Unfair po na kayo. Di ba? Unfair po na kayo. Siya ray patyon nya kita dili. Nga makasasala ang putang dako. Napagalit tay sala nga wa di makit sa tago na to gibuhat. Di ba? Nya katurang babayhana kay nakit-an man. Na public known man. Oh, so bitay. Pero siguro katong nakabasa dito mga Hudiyo, natoy sala nga basig bugat pa atong mananapaw ba nya wa man gyud nakakita mo nang kuan wala gyud masintensya og det. Pero agis ka ulaw nila nga uy ako kasalaan pud ko mas dako magaling ning ako. Yang nganong di man kupat yon kana ra mang bayhana. Oh, so basig mao na ilang hunahuna nga mauna-ulaw sila. Mauna-ulaw sila. Pero kung ato yung sabton ang tibuok because of authority, dili lang katong gihimong argumento ni Jesus Christ. Nganong dunay authority si Jesus sa pagwalang bisa atong death penalty sa mga Hudiyo. Nganong na si authority ana? Kay siya may gahawid sa Yahweh. No, pinadayag Trinity kanang gahom sa paghimo og balaod, paggama og balaod og paglugak sa balaod. Mo na gitawag binding and losing authority. Oh. So mo na mga igsuon. So naana ni Kristo. Pero lahi lang, wala lang niyang gipanghambog na yung authority, di ba? Ang iyang gihimong argumento lang katurang nga maulaw tong mga Hudiyo kay utro po silang magkasasala. Di ba? So mo ni Catholic exegesis. Unya ang dakong pagtulon-an doon nga wala mahibaw sa mga Seventh-day Adventist, mao nga ang pangutana nga kana bang gahom ni Kristo sa binding and loosing? Wala ba na niya gihatag sa iyang iglesia? O sa leader nga iyang gipili nga tugyanan si Yahweh? Bika na. Muna pangutana diha. Wala ba na gi-share? Wala ba na gipaambit ni Kristo? Wala ba gidelegate ni Kristo ng iyang gahom sa binding and loosing? Nga paghimo og balaod og paglugak og balaod? Wala ba na gitugyan ni Kristo og laing tao? Oy, basahan na inyong Biblia. Mateo 16:18, pag-pronounce ni Kristo nga magtukod sa iglesia. Then sa Mateo 16:19, iyang giingnan si Pedro. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. O tanawa, ha? Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong gapuson og luagan dinhi sa yuta, gapuson og luagan usab dito sa langit, sa common nga hubad ron sa maayong balita Biblia. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili usab na ko sa langit. Ang imong itugot usab. Oh, unsa man na? Di ba gahom na ni Kristo iyang gitugyan ngadto ni Pedro? Sa katungdanan ni Pedro,
So mao na nga sa pagtulon ang Katoliko, mao man ang opisina sa Santo Papa. Di ba? Ang unang gahawid o ang unang gitugyanan ni Kristo si Yahweh, na gahom na ni Kristo pagdili og pagtugot si Pedro. Sa ato pa, kung mamili tag leader diri sa kalibutan nga labaw na tong tuhuan, para nako dili ng presidente. Dili ng kanang mga hari-hari diya sa ubang kuan. Although na sila yung mga authority, pero kung magisgot tag Biblia, magisgot tag Kingdom of God, ang labang tuhuan nato diri sa yuta, kadtong gitugyanan ni Kristo sa Yahweh. Kay gahom to ni Kristo, iyang gipiyal og tao. Kinsa si Pedro, kanang katungdanan ni Pedro mo'y dapat na tong sundon mga tinahod nga tigpaminaw. Pangutana, sa tanang pundok ron sa kalibutan, kinsa may nagtudlo ana? Nga kanang ang gahom ni Kristo gitugyan ngadto ni Pedro. Gahom ni Kristo as a one shepherd. Kanang mo'y mo dumala, mo'y mo pakaon sa panon. Oh. Mo matutu, mo dumala. Oh. Na Juan 21:15-17 katong hapit na mo kayab Diyos Kristo sa langit. Nga naguna-una na si Kristo nga iyan na yung gi-turn over, iyan na yung giingnan si Pedro nga, Pedro, kung akong iparaphrase, kay mo adto naman ko sa langit, mo balik naman ko asa ko gikan. O katong akong giingon nimo sa Mateo 16:19 nga tugyanan ka nako Yahweh bot pasabot kanang magmamando, mahimon ka na akong paras nako nga mao nay magmando. O ikaw na ani, atong niingon siya nga, Pedro, kung tinuod kang nahigugman nako, ati man na ang akong mga nating karnero. Ito pa, dumalahon niya. Isa man ang nating karnero. O, kanang mga dili pahamtong sa pagtuo ka ng mga bata pa. Dayon, pagka sunod nga gayon, Pedro, pangutanan na po siya, nahigugma ba ka nako? Nahigugma lagi ko ni Monyor. Kung tinuod kang nahigugma nako, ako lang giparaphrase ati man na ang akong mga karnero. Ikatulong higayon, Pedro, nahigugma bagyog ganako na subo nag Pedro kay gibalik-balik ang pangutana. Gibalik-balik ang pangutana ni Kristo. Nga kibulo naman siya unsay tubag, di ba? Subo na siya. Sa ikatulong higayon, giingnan siya ni Kristo. Ako lang iparaphrase para masabtan diretso. Kung tinuod jud kang nahigugma nako ati man na akong mga karnero. Kaya balo ba mo sa usa sa Catholic exegesis ana? Tulo ka klaseng karnero ni Kristo. Una, nati, kanang bata pas pagtuo. Dayon, karnero. Nganong kaduha litukan ni Kristo nga iyang ipaatiman ni Pedro ng karnero? Anong kaduha na balik-balikan niya ng karnero? Nga, buot ipasabot mga hamtong na. Tungod kay ang karnero gud ni Kristo, kung ato yung i-classify, tulo ra gyud actually, tulo. Nati kanang mga bata pas pagtuo, dayon og kanang hamtong. Di ba? Bata og hamtong. Unya kining hamtong god nabahin man pud sa duha. Ministerial og non-ministerial. Di ba? Ang ministerial katong gipang ordinahan para sa mga apostoles. O kana ato mga obispo ron, mga pare, o gipang ordinahan mo na sila ministerial nga mga hamtong. O gipang ordain. Dayon ang ubang mga hamtong parehas, siguro ako, matawag na dugay kog hamtong, no? Oo. Pero dili ko ministerial. So, tanawa, trabaho na ni Kristo. Pagpakaon sa iyang tulo ka klase nga karnero, nati, karnero, di ba? Iyang gipatrabaho ni Pedro, di ba? Juan 21:15-17. Nganong iyang mang gipatrabaho ni Pedro? Kay muadto naman siya balik sa langit diin siya gikan, di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. So, ang gibinlan ni Kristo sa iglesia, hapit na gyud siya mokayab, nga maunay mangulo si Pedro. Dili si Felix Manalo. Pasaylo ako. Dili si Apollo Kibuloy diya sa Davao. Dili si Eliseo Soriano, nga kanang natukod niya itong 1980, nga mayra ba kayo mo memorize og bersikulos Biblia? Di ba? Dili si Eliseo Soriano. Dili si Eddie Villanueva. Dili si Ellen White sa Sabadista. Dili si Charles T. Russell sa Amerika. Saksinyo ba? Pagkadaghan nila.
Nabagali, na diri sa Pilipinas sa pa. Si, buutan ra ba kayo, no? Manggihatagon. Kinsa man. Sa ilo ako ha. Si Tatay Paulino, kanang founder sa Piniling Nasod. Dili ko mo saway ana personally nila ha, mga buutan na sila, manggihatagon na sila. Pero mo komentaryo lang ko sa ilang gitudlo nga moingon sila nga sila nang gipasabot sa 1 Pedro 2:9 nga chosen people. Pasailoa lang yung ko ninyo. Ayuha ko ninyo tuon ang history. Kung kamo may gipasabot anang chosen people ya. Kay sa akong pagtuon, ang iglesia raman po na nga gisugda ni Kristo sa Jerusalem. Di ba? Pero balik tas pangutana, unya veritas. Nganong kanang imong gidala iglesia Katolika Apostolika Romana man na, nga sa Biblia iglesia ni Kristo man, iglesia sa Dios, piniling katawhan, piniling nasod. Balikon kus pag-ingon. Biisan paglain-laino na dihag description usara na kapundok. Di ba? Ngano man nga ang iglesia ni Kristo o chosen people nahimong iglesia Katolika Apostolika Romana, wala mo kahibaluan na. Namo naayuhan ninyo tuon ng history nganong nahimo ng iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa man gud mo kahibalo, pero ang ruler na kahibalo. Sa mantong sa ruler nga di na ako nabasahon kay gibalik-balik na sa mga kauban ako. Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106 Catholic Catholicos universal general term generally applied to the society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. International Encyclopedia Volume 15 page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Ang uban maingon pa gyud, sayop man ang Grolier, sayop man ang International Encyclopedia. Sus, pastilan. Di biya basta-basta po ng mga writer ana. Sumayin yung but pasabot, mas bright pa mo. Anang hikay, anang Grolier og Encyclopedia International. Tingali, gusto mo premise, gusto mo kana bang convincing. Gusto mo rason nganong gibutang na as Grolier. Kay balo mo nganong gibutang na as Grolier nga Catholic ng Iglesia ni Kristong tinuod? Simple logic lang. Kay kanang Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios, sa sulat ni Obispo Ignacio, iyang gihulagway na nga Catholic. Iyang gihulagway na nga Catholic. Nganong gihulagway na nga Catholic? Parehas na sa paghulagway po ni Pablo nga ang iglesia balaan sa unang Korinto 14:33 kay tinuod man gyud nga balaan ang iglesia kay founder god balaan, no? So kanang gihimo ni Pablo nga iyang gihulagway nga ang iglesia ni Kristo balaan, munang ningon siya Church of the Saints, unang Korinto 14:33, giawat po na sa disipulo ni San Juan nga si Obispo Ignacio. Iya pong gi-describe ang iglesia og Catholic, meaning universal. Nganong universal man, kay mo na gusto ni Kristo. Sa daghang mga description sa Biblia, nganong makaingon ta nga Catholic ang pinaka-the best nga description? Nganong Catholic? Kay si Kristo gyud mismo maoy gapasabot, galitok anang kanang nga mensahe. Asa mabasa? Marcos 11:17. Ako po nang gisgutan ganina sa akong programa sa buntag. Marcos 11:17, gahisgot ni Kristo dihag templo sa mga Hudeo. Nga gihugaw-hugawan, gihimong murag taguanan sa mga kawatan sa mga Hudeo. Suko si Kristo, naingon siya nga, di ba nasulat man na nga ang akong balay o ang templo? Pagatawgon o tanawa, pagatawgon o pagahinganlan kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Wala mo kabantay nganong alang sa tanang kanasuran? Unya ang gigamit nga pulong, gigamit nga templo katong sa karaan nga kung buot sabton katong Jewish temple o Jewish religion, dili man to pang tibuo kalibutan kay exclusive for the Jews pa man to, di ba?
Wa mo nakabantay ana nga contrasting kayo ang word nga gigamit ba? Anong mayong kag contrasting? Kay kung maingon gali kag temple sa mga Hudiyo, dili to pang universal. Dili to pang for all nations nga naman kay ang Jewish religion God para ras mga Hudiyo. Ang hintil dili ka isipong sakop sa gingharian, isipon kay kang mahugaw, di ba mo man na ang sa Jewish religion? Di ba? Oh. Pero nga naman nga giingon man dito nga, di ba nasulat man na ang akong balay, timaniha ang gigamit nga pulong dito nga temple, Jewish temple, nga dili to pang universal. Pero nga nung ningon man diha ang bersikulo nga, di ba nasulat man na si Kristong gaingon ha? Nga ang akong balay, pagahingan lanig balay sa pagampo, og alang sa tanang kanasuran. Simple ra kayo ang tubag ana kung maminaw mo sa Katoliko. Tungod kay kadtugong Jewish religion, landong rang to. O unang ang pato, dili pa to mao, gipaabot ang iyang fulfillment, gipaabot ang iyang katumanan nga dili na para ras mga Hudiyo kundi para sa tibuok kalibutan na mahimo ng universal o for all nations. Di ba? Kay kadtong Judaismo para naman sa mga Hudiyo. Pero ang katumanan ana pag-abot ni Kristo, himuon man ang para sa tibuok kalibutan. Sumo na tumong diha nganong gigamit ng for all nations. Na unsa man ang for all nations. Si Kristo timaning gaingon ana nga ang balay sa Dios, unsa man ang balay sa Dios, di ba ang iglesia o simbahan? Pagatawgo nig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran kinsay gaingon ana mga pare? Dili si Kristo mo'y gaingon ana. Mga igsoon. Nganlan kunog for all nations ato pa kung ining liso na sa usa ka pulong universal. Niya wa mo kabantay. Kahibalo si Eliseo Soriano anas dating daan. Iyang gipili ng international. Di ba? International, di ba? Kanang bag-ong giparehistro niya nga ngalan ron, kay galain-lain man na iyang giparehistro, giusub-usub man na niya, kanang latest nga giparehistro niya, Iglesia sa Dios o Church of God International. Nganong gisumpayan man ni Eli Soriano og international be? Nga dias Biblia wa man asumpay. Nga utro po, sige silag sa wise Katoliko nga sige kunog dugang, pero siya nganong iya man lagi nang gidugangan pog international. Be. Kay nakasabot si Eliseo Soriano nga ang iglesia mahimong i-describe pod og universal. Ang iya lang gigamit nga termino in English international. Pero kung wadto kang ni Herbert Armstrong gigamit pod worldwide. Pero ang Katoliko sama ni Obispo Ignacio ang gigamit nga termino dili in English. Kay panahon ni Obispo Ignacio dili man to uso dito in English. Ang gigamit ni language ni Obispo Ignacio Griego gyud. Griego gyud. Di ba? So may Griego anang Catholic, actually Catholicos o katahulos o throughout all. Dayon ang variant sa Greek anang Catholicos, Catholic nga gihimo ra po natong in English, di ba? Daghan man mga pulong nga bisan sa kinat sila nga gihimo natong Bisaya, di ba? Pero anang Iglesia, kinat sila na pero gibutang nato na sa mga Bisayang mga Biblia. Pero sa bagong hubad doon, gi-translate nagsimbahan. Iglesia o simbahan, maura na. So, kinat sila lang ng iglesia. Di ba? So, mao po na. Si Eliseo Soriano, kay diri naman na siya natao nga uso ng in English, munang in English lang niya, international. Si Herbert Armstrong pod, kay natao siya sa na may mga in English, mga Amerikano god, munang gigamit niyang description worldwide. Pero nganong ang Katoliko, Griego man. Para na ako dito kus Griego kay mas duol yun sa Hebrew, di ba? Di ba? Kaya ang Hebrew gihubad sa Griego. So kung magpadulan na itas tinuod, Katoliko mo'y makatunong. Kay Griego gigipili, Katolik. Di ba? So mauna, ngano nga kanang chosen people ya nga gipasabot sa 1 Pedro 2:9 o piniling nasod o Iglesia ni Cristo, Roma 16:16, Lamsa version, Buhat 20:28, Iglesia sa Dios sa 1 Corinto 1:2, basta pagkadaghang description dia. Pero usara na kapundok. Di man niya?
Ngano nga kanang iglesia sa Dios o chosen people Catholic pod. Kay mo na gusto ni Kristo nga tawgon og for all nations. Nga sa usa ka pulong sa Griego, Katolikos o Catholic. Oh, di ba? So sa ato pa ang nakaigo gyud sa description nga kanang gikan gyud sa baba ni Kristo nga kanang gusto gyud ni Kristo itawag sa iyang iglesia dili manggali iyang ngalan. Pero mahimong itawag sa iyang ngalan kay siya gud mo itag-iyas iglesia. So pwede yun ang iglesia ni Kristo. Pero kung si Kristo mo imong pangutanon, dili biya iyang ngalan mo gustong itawag niya sa balay. Na, basahan ninyo Marcos 11:17, di ba nasulat man na nga ang akong balay sa manang balay sa 1 Timoteo 3:15 iglesia o simbahan, di ba? Oh, di ba? Nasulat man na nga akong balay tawgon nig balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran pangutanan nako ninyo be nganong wala moingon si Kristo diha nga ang akong balay nganlan sa akong ngalan. Para masakto ng iglesia ni Kristo manalo. Di ba? Unsa may gilitok gyud ni Kristo nga kanang founder gyud sa Christianity nga si Kristo. Wala siya moingon nga ang akong grupo, ang akong iglesia ang gitukod nganli gyud sa akong ngalan. Dili na mo gilitok ni Kristo. Ang gilitok ni Kristo nga itawag sa iyang balay o iglesia adjective. Kanang kinaiya sa iyang iglesia nga malukpanon. Nganong gusto ni Kristo nga kanang adjective o malukpanon o universal o worldwide o international o Catholic nganong mao nay gusto ni Kristo mga igsoon? Wa mo kay balo? Para makabaluta unsay kalainan sa daang religion og sa bag-o. Ang daang religion mo tong gitawag tog Jewish kay para ratos mga Hudiyo. Ang gitukod ni Kristo para sa tanan tao, para sa tibuok kalibutan. Mo nang gusto ni Kristo mo na itawag sa iyang grupo worldwide, international. Pero Griego mo atong gipili, Catholic. Oh, so mao na Katoliko mo nakaigo gyud, di ba? Ano man, kay mao na gilitok gyud sa tinuod nga master nga si Jesus Christ. Nganlan og for all nations. Unsa man ang for all nations? Balikon ko sa in English, usa ka pulong worldwide, international. Pero ang tinuod gyud nga worldwide o international kadtong nipili sa Griego. Kay una man yun ang Griego kaysa in English. Di ba? Mga igsuon. Di ba kanang maghubad tag Biblia katong Hebrew gihubad sa Griego then Griego ayha na din in English o usa pa ng mga kuan diha. O di ba? So mayong kag kinsay pinakauna Griego dili in English. So kung atong maison pag huna-huna nangupya ra na sila. Oh? Nangupya ra na sila sa Katoliko. Katoliko may unang nigamit anang Catholic. Parang di rapod sila ingnog ng upya, ila lang gi in English. Di ba? Ila lang gi mong international o worldwide. Di ba? Oh. Pero ang original ay Greek. Ang Katolikos o Catholic, napagaling ta ko lang i-discuss nganong na apostolic na nganong na Roman pod, no? Oh, pero siguro atangin ninyo sa among dialogo ni katong sa Yaba karong Domingo sa Sangka kay ako nang isgutan. Kay murag matod nga iglesia among topic, no? Atangin ninyo na karong Sangka sa umabot nga Domingo. Wa naman tay igong panahon. Pagka wa na gay na kung mabasa tong gisulat ni Obispo Ignacio nga siya nasa tradisyon nga gisulat ni Ignacio nga klaro gyud nga naingon siya nga dili na Saturday Sabat, Lord's Day Sunday na. Nga misla kahibuluan na mga Adventist kay salig man sila Biblia nga wa ra ba nasulat diha tanan ang tradisyon sa mga Kristiyano. So mga igsoon, wa na ko igong panahon. So pasensya ako mga kauban tuwa sa Cebu. Murag paingon na pud ko sila kaming uli, no? So wa na day igong panahon hangtod sunod Domingo puhon na lang. Sa ngalan sa grupo sa Catholic Faith Defenders, kini ang ubos ninyong igsuon. Silbert Dundoyano Sr. nga mo'y ni lingkod sa kanang authority pod ni Boy Gador nga mo'y original gyud nga angkor aning maong tulumanon, lanog sa kamatuoran. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.